So ayan guys, hello, good morning and welcome back to my channel. Yay! Guys, hindi pa na po subscribe to my YouTube channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video guys, bigan mi ng lafang. Gihangak naman ko. Paano dito kinan guys, kay magtukin daw ni siya. Muna siya si Kuan, si Charis Pimping ko ni siya isang. Membro ni siya sa mga Kuan, mga divas. Kani siya, oh, fuck! How kani siya makantag alone? Ano sa YouTube channel? Ay! Kani po guys, mukha na siya lakas ng tao. Ano siya gigilog kayo? Busog-busog. Busog-busog din na! Karawang lawas. Busog kayo. Mga busog kayo wing lima. Sige ka mapakita sa ko ang vlog dahil. Hi GR! Diyan, nangantami sa inyo ang kuan. Okay lang. Okay. Ha? Tulong ba? Wala na siya kabalo. Lakuan ta ba? La GR nga kuan. Ay, hindi diri sa ila, ha? Pili. Hindi ko sure ka ba maktas ta? Di ba nagdiri na kanta mo ni diri aday? Ito lang ko ana diyan na. Na anong dayot? Kayo ato diri. Uy. Oo naman. Ayan guys. Hangak? Hangak. Ito na imike. Hoy. Hi sa akong vlog. John Gibb. Guys, first time na ako ni-join sila ang mga kuan. First time na mo ni Ale nag-uban. At saka ni Mother Butler. Hi Mother! Papilion na ka Mother, cake or sex? Ha? Sex? Kasi gusto ni mo ka ng kuan, hayag o Kabi. black. Ngit-ngit. Ngit-ngit. Kaya makita dyan mga kuan, ebidensya. Gabi na. Nagubo siya di mga kiday. Subian, magkuan. Ayan guys, Sandro guys, nireklamo na kay layo o kayo, di ba? What you think? Lakas sa gatas magkagad sa Punga na kayo, uy. Punga na basta ka ng buwang-buwang na. Pero na di mo di ay. 75 na. Hindi siya pakita sa akong vlog. Hi, mo dili Arjen. Hello. Salam. Nice ba? Nakoy question ti. O si Pautana. Matay gusto ni mo ka ng kuan, cake or sex? Sige na! Pwede ka ng kuan. Mukhaon na lang kong cake samtang nag-set. Very sad. So go. Next question. Sige daw. Kasi baka Lights on, lights off. Lights off? Kay nga no. Ligtas ka guys. Matuking. Ano lang eh. Kay makita ang mga ebidensya. Kailangan siya lights off. Lights off siya kay kanang mugana ako ang ka-active sa ako ang kamot. Lights off. Sige, next question. Ducks or jutes? Dugay mo na mahuman daw ida. Ducks or jutes? Dots or Ducks or jutes? Jutay ba? Dako ba jutay? dako. Hala! Thank you very much! Dito na po ko sa isa. Kani dyan siya guys. Kani ako ipailala sa inyo kanang na dyan siya love life. Sa among lima guys, nga nag-uban karon guys. Siya lang dyan ang na-love life. Sana all. Sige, hi bestie! Okay. Nakoy ko ano mo best. Nakoy question. Naman. Cake or chocolate? Ay, cake or chocolate. Cake or sex? Cake or sex? Pwede both? Uy, kahangon po di mo. Uy, isa-isa lang. Hindi maghinangon. Ay, ang sex na lang. Hello? Sex? Did daw tier. Sex po siya. Oh. Sige, lights on, lights off. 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 Kay, pareha dyan mo kayo makakita. Mga ebidensya. Kani guys, ang gwapa kayo ni. So, next question. Ducks or jutes? Duck.
Ang imong uyab karon? Ada. Pwede mo ahas. sa imong ikaingon Zay, sa atong lima karon, ikaw ra man jud ang I love life. Usa man imong na-experience about sa love life, usa yung mga struggle, na may struggle sa inyong love life. Ano ka to? Shuri, question last lang to. So ayan guys, dito siya mo answer sa question guys. Abangan niyo mamaya sa Tukinan. Mukanta ang membro sa Aegis. Tani. Ako kantahon sa kuan. Kasi kantahon ni Muti. Tanang ulan pero Bisaya version siya. Usa ra klase nga ulan nga Tanang Bisaya version. taligsik. So ayan guys, abangan nyo mamaya. So ayan guys, gihulat na mo sila guys kay nasubraan sila kaon nila Sir Sandro. Tagasan day Muti. Taga sumlo. Saya sa atin. Damo dito sa ganina kuan. I-edit lang to nako. Maidot. Yam na vlog no niya. May vlog di ka. Ama, support mo ko sa kong vlog, uy. Dili. Okay mo gian. Ayan guys, abangan nyo mamaya si Sir Cobelo na kakanta. At saka si Sir Alan. Hawad ka siya mo kanta si Sir Alan guys. Karoon pa ganyan may nagita. Ha? As in? Amang. So ayan guys, abangan nyo mamaya yung mga sing contest. Mga guwapa kasi na guys. From South Africa, Colombia, Brazil, Venezuela. I stand beside you to the kids of dawn. And nothing at all keeps letting away. I can feel your answer deep inside me. I can hear you whispering you want to stay close. I never thought your love can feel so right. And hello guys, good morning. Sorry po na hindi po ako nakapagpaalam kahapon guys. Kasi nga guys, super duper na busy kahapon. Charot, na busy. So ayan na nga guys, hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel. Please subscribe and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel, mga another kaganapan for my YouTube channel. Sa gustong magpa-shoutout guys, please comment lang po for this video. For example, Elmer, mega shoutout Elmer Swan from Cebu City, like that guys. So comment lang po yung name nyo at saka yung address nyo para ma-shoutout po kayo for my next video. So guys, amping-amping, ingat-ingat. See you soon to my next video. And bye-bye.